Ang atong unang pagbasa, si Moises nag-warning sa mga Israelita kay nagpanaw man sila padong sa yuta na gisaad sa Ginoo. Niya dako kayong ilang excitement or lang inspiration nga inigabot nila didto, nindot gyud kaayo ang ilang kinabuhi. Munang siguro man sa gyud nga nindot ilang kinabuhi, pero ni warning si Moises nga kung gusto gani mo nga mutaas ang inyong kinabuhi, unya dili mo mga matay didto sa yuta nga inyo unyang puy-an, sunda gyud ang Ginoo kanunay. Mo na iyang ingon, kay kundi gani mo mosunod sa Ginoo, magsupak-supak gani mo, mga matay gyud mo. Kini siyang maong warning ni natong tanan. Kay kani manggong atong kinabuhi, pinangga kay nis Ginoo, kay mao man ni ang iyang kinabuhi, gipaambit ngan hinato. So wa gyud plano ang Ginoo nga ang atong kaugmaon mahimong bati, nga mahimong gubot, mahimong makaluluoy ug magkalisod-lisod ta labaw sa tanan. Wa gyud magplano ang Ginoo nga mga matay ta. Ang atong future is always a bright future. Mo ginay giandam sa Ginoo nato. Mao bitaw ng imahin anang adlaw, di ba? Inigsidlak sa adlaw. Unsa man na siya? Ngit-ngit o hayag? Oh, simple kayo ng analysis nga ang Ginoo ang iya jung giandam nga mosidlak yung kahayag. Mo nang ang kita do na gitawag og Christian faith and Christian hope. Kaning pagtuo og paglao, magkuyog na ni siya, di jud ka ma-discourage. Pero kanang uban nga nawadas paglaom, ni awp ng ilang paglaom, ang uban maghikog. Ana. Parehas nahitabo ron aning Russia o Ukraine. Parehas nahitabo nato dinhi sa ato Pilipinas o Marawi, di ba? Ato sang Iran, Iraq, o sa patong mga gubat na ito nga grabe kay katong sa Syria. Mga nindot na kaayo to ang mga katusang kwan, Second World War, na portis ang daghanang nangamatay, daghang nangaguba. Nindot na biya kayo ang ato untang kahimtang, nag-anam gitong kanindot. Ang Ukraine, pagkanindota sa ilang mga lugar, ana. Pero tungod sa panagbangi, kana bang gitawag natog tawhanon nga garbo, giguba yun, nangamatay pag yun, daghan na kayrong patay, mga civilian pag yun o mga bata ang nangamatay. Kaya di man kay mamatay ang mga sundao, kay kamao mang mutago. Ang mga civilian di man kamao mutago, mga bata di sad kamao, aperting pataya, galabi ang patay sa mga bata o mga civilians. Niya mga nindot kay mga buildings, mga pinuyanan o mga establishmento nangabungkag nga purti atong himo. Dugay magkita maghimo ana dihang sudlanan anang generator nga simple ra jud kay na unsa na katong nindot pa kay mga architectural design ana pating mahala ato. Di sa ato pa giblisingan gid sila sa Ginoo nga ninindot ang lugar, nahimo silang develop kaayo, pero ang garbo mao gunay moguba sa tanan. Mao kana mga taong pagarbuhon, moguba gid nagrelasyon, moguba nag katilingban, mubungkag na og simbahan. Di ba? Karon ra ba ang atong pipila ka mga kaparian o kaobispuhan ni kuana ba kanang murabitang lisod na kayo ispilingon kay ning kuyog naman sa pipila ka mga political parties. Ano bang basig mga guba na taani ha? Nga ang simbahan ra ba mao ra ba si Kristo? Si Kristo ang iyang gipanigan mao gyud ang kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran nga ang sala mao'y atong kaaway, dili tao ang sala. Mao na kanang makasasala ato gid nang higugmaon, dili nato libakon, dili nato dauton, dili nato butang-butangan. Pulos ra man ta makasasala gud.
Lingian ang imong tupad. Mao na inaong sa makasasala. Lingian. Kay basig gatuo ka nga gatuo ka ba nga ikaw wa kay sala, nya kana ra gyud sa sadaan. Oy ayaw Mabuta na ingos Kristo, ayaw mo panghukom sa inyong isig katao aron dili mo hukman sa Ginoo. Kusog naman nung kaing manghukom. No? Nya, unsa ka ni? Nagpuyo patasubay ni Kristo. Basig ang nindot nato nga kahintang unta nga naganam og kanindot, bungkago ni sa garbo, mga banag asawa lain-lain nagpartido, tuad na gaaway na, gabinungulay na. Ang mga managsuon lain-laing partido, tuad na gaaway na. Ang madri og pari lain-laing partido, gadinautay na. Kaniman kong atong political struggle minos kaayo ta og kaning gitawag natog gugma. Kani manggong gugma og mao lang unta ni puy-an sa atong mga politicians ug sa mga supporters. Ligaw kayo ng atong political kani bang ato bang exercise sa ato bang sa tawag ana sa atong pulsay right of suffrage mabutan ang ko ana. Ingon balaanon kuno kayo na kay balaanon gyud kayo na nga kanang kuan nga katungod kinahanglan yung dili na nimo pakyason kay balaanon na sala na sa imong nasod kung di ka mo butar. Ay sa pagbutar nimo anang inigumag eleksyon di man tahoron ang nidaog. Ang nangapildi magsigi man lang gyapon og daot sa nakadaog di man mutahod. Nindot unta to kung balaano na kinsay mo daog tahod dayon sa gitikas manggod og natikas basta mo na ni daog tahura nya ayon lang sa panikas haron ini kasunod ikaw na say mo daog masin pag di na manikas nya og kitang tanan di na sa manikas wa naman sa sila tikas diyang mahimo og kitang tanan Katoliko di ta manikas di ta mohatag kusog sa kita menghatag san haron makauna di ba mao na bantay-bantay tani karon tan-awon nato atong kaugalingon ako mo tan-aw sa ako kumusta man ang gisaad sa Ginoo nato nga maayong kinabuhi wala ba nato binuangi wa ba nato patya pareha ni akong pagkapari. Ang akong kinabuhi sa una, purting lisura, financial, lisod yung kayo labi na ginang financial. Nya, kuan ko sa Ginoo, gilamdagan ko, gitawag ko niya pagsubay sa dalan, aning bukasyon sa pagkapari, dili aron magkalisod-lisod ko, kung dili aron makatagamtam ko og nindot kaing kinabuhi. Karon napari na ko. Pinakanindot pagsuod pa lang nako seminaryo daan kaingon ko kini kinabuhi pati ngayahaya higda-higda rabi ngadto nya bagtingon dayon inig bagting naog dayon kaon kada bagting kaon asa ka kitag kinabuhi nana nya higda-higda nya igbagting tuon, igbagting tog, igbagting mata, muna kada bagting ana gaagad lagi mingadtos bagting muna dinhi inigmisa bagting gyapon hayahay kay kinabuhi maingon ganitong uban akong kaubang seminarista kapoy lisod kay ning kinabuhi seminaryo mao guna usahay among i-project nga lisod kay kinabuhi sa seminaryo ako nga nakaagi og kinabuhi sa gawas nga ako pa'y mangitag kwarta gaatiman pa ko aning pamilya nga papa paralyzed akong maguwang paralyzed di apay akong maguwang nga ang banasan puryabuyag murasag paralyzed kay di naka-function isip bana ako sang giatiman kana bang way pamliti inig adtos opisina inig balik wa nay para palit tambal o pay palit bugas. Pag-abot na ko seminaryo, nakaingon ko pinakahayahay. Perting hayahayan ako. Inon ako. Digod kasabot ang ako ang ubang mga kaubang seminarista nako bro. Sa tinudanay. Gikas pagkatao nako hangtod pagsud ako seminaryo karon pa jud ko katilaw kinabuhi nga porting hayahayan. Nya kun hayahay ang kinabuhi sa seminarista, sabot na kahayahay ang kinabuhi sa pare.
Sunang ka nang mudupa ka ang kwarta manood. Asa ka ngita anak. Musulti lang ka nga naatay slot nga gipamaligya. No, daing kwarta. Perting haya-haya karon ko do atong halin sa slot sa MMHD 6,927 na. Sunang na, pakpak. Napay 3,073 slots ang nahibilin. Karon ni Kotob Domingo nato ibaligya. Nya daghan kay mamalit. Perting haya-haya Sa una nga ako'y presidente sa Legion of Mary sa Korea na ami activity. Sus, malarot pag imong buhok kung pangutkot, samtag kwarta ani. Pila may pangitaon? 5,000. Naglisod og pangitag 5,000. Karon, dupan lang na akong kausap. Wa na. Sikop na. Di porting haya-haya. Pero ang warning ni Kristo nako, Padre, hinumdumi ang akong mga sugo. Imo ganining supakon, patay ginang imong pagkapari, patay pa ng imong parokya. Nya unsa may sugo sa Ginoo nako isipare, puy-igyod ang kakabos, poverty. Ang pari nga magpahimos sa kwarta para siyang kaugalingon, patay yung pagkaparian niya. Patay pag ang iyang parokya. Wa na ginay lami ang iyang kinabuhi o ang kinabuhi sa mga tao kung ang pari magsigi ng pangwarta. Muna ako, badlungag yung ko ninyo. Mangwarta na gani ko, singhagi ko. Dinis misa, tulisuka ko. Aron ko makaamgo kay dako ng tabang aron ang grasyas Ginoo nga nindot kay sa kong kinabuhi dili mawagtang. Mo nang sigihan sa tamo og warning kay nindot man sa nanyong kinabuhi karon na namoy trabaho, pero kung para lang na ipakolor sa imong buhok, paputi anang imong naong, pangiskis anang imong kilay, para lang na palaygit, para na pangural nga di na gani kaaging imong silingan, hununga sa na ninyo mamatay gid mo ana. Di ba? Tungod lang kay na kay ika-afford, imo na nang gubon ang gihatag sa Ginoo nimo na mapariha jud kag Ukraine og Marawi nga atong gikuan, atong giput up nga bungkag rasad tungod sa garbo. Ano bang ang ato ng kaugalingon? O mapariha sa tas Russia, malipayon derong Russian di ay. Abang Russians malipayon karon aning ilang gubat na naghilak kay daghan sa silang mga kaliwat nga tuas Ukraine ug ang ilang mga mahal sa kinabuhi tuwa didto. Hasta gani kita natandog mangita kay natin mga kaliwat tuwa didto. Galisod na gani gawas nga di. Sakit aning gubat. Wa gyud mo daog sa gubat. Pulos alkansi, emosyonal palang impact, patay na tayo. Muna gamitan ninyo. Muna sige sa kog pahinom dumay ta. Poverty, ikaduha na kong kinabuhi, kung ako lang giningpuyan, nindot yung kayo, chastity, celibacy. Kana bang di may mga sawa? Di sad mga bit. Kaya nanak ko'y anak, labi nagmuabot og duha ka buok, akong anak. Wa na'y labi imisa, labi nagtiksan ko sa akong napaanakan, padir, galain ba yung, di man na mingong padir, mingong man na, kaning kaslon bitaw na ko din ako na pangutanon sa may tawagan ng imong kanay mo asa ka ng asa ng ha asa wag ko kay bawo na ang akong nahuna ng binuang man beloved siguro na babe, babe, mga sweet ba mo text man to, babe, galain ang lawa sa bata, na magmisa ko dire, magsikog wali-wali ang una-una tuwa dito na unsa ka turo na yan nga inigis-kuila na sad ang tuition sa bata, babe. Ang sige na lang kong pangita o kwarta para tuition. Oy, nya sad ugwa na sad okay sa gayon anay tuition anay kaon ang bata maingon na sad to
Matod pa sa among kaning among grupos COVID ba COVID si ana mga lingaw mga kami diha. Na din ay termino kuno ang mga banag asawa nasa kuno mingon biko. Biko ba? Na kamo na lay research ana. Ikakadlawon kuno mangayo kuno biko, mang problema ang banay asam ta palit og biko aning kadlawon dako. Pero di na lang na ko istorya. Anya mao na porting gubuta. Aka mo good. Bisag kamong mga bana, pangabit ragon mo, pangabit. Di ba patay ginang inyong pagkabana ngadto sa inyong asawa? Kamusang mga asawa, pangabit san. Iapil ang pari og pangabit. Di ba bungka ginang inyong pamilya? Pasabot ang Ginoo nag-ingon gyud. Sunda gyud. Mo na ingos Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang anak sa tao kinahanglang mag-antos pag-ayo. Kay kining pag-antos kabahin ni sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Maglisod gyud tag sunod sa Dios kung di ta mag-antos. Muna sa Kristo gigamit niya ang highest form of sacrifice aron mapakita nga munindot ang atong kinabuhi. Sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang gihisgutan diri, bulahan ang tao nga wa magsunod sa tambag sa dautan. Tambag sa dautan. Gabi gamiting mi ako lang ning i-share kani dinhing ato mga residents diri sa Kilid kay namalanong mi unsaon kano nga munindot na atong agianan diha para sa ato dinhi. Sige pamirog istorya abangan ang susunod na kabanata. Unya kun alami iampo lang pud ning among pag-istorya dinhi nga magsunod gyud mi sa gustos Ginoo dili sa gusto namo. Kay kung gusto nato, bati kaayo. Bati gyud. Parehaan ni karong atong simbahan, daghan kay mo ari ninduta gyud pa dir, kanindot gamay tuod pero cute. Mana ba? Nindot kuno kaayo. Nganong nanindot man ni? Daghan kay ni sakripisyo ngan hinato palit ana mga slat. Na kumo ni resulta sa inyo mga slat-slat. Nahimong usa ka dako og manindot na simbahan. Tungod ni mga slat-slat kay guwapa mo mamalit og slat at himulat at atong chapel nga gamay busluton pa yun kay mura na ma-afford nako pero tungod sa daghang mga tao nga ni sakripisyo ni antos hasta mga labandira mga tricycle driver hasta mga masahistang mga buta hasta mga tao nga PWD ang ilang makuha nga ano sa tawag ani kanang kanabang mura man aslag na ang PWD di ba naam na sila ipanghatag na kanang murag allowance ba kuhaan pag yun kay ipalit og slot kanang touching kay na ba no kadako sa kapilinya karong natukod 35 million kapi ng atong gasto didto ang naghatag ana daghan kay mga tao sobra mga 15,000 ka tao mga hapit mo 20,000 ang nag-contribute ana mga lagi na mga pobre kayo pero nahimong nindot ngano man nagtinabangay nagsunod sa Ginoo pero mag-iyahay ganita kinuralay to the max tinulisukay kinihaay to the max patay yung atong kinabuhi mo na yung Ginoo bantayin ninyo na ako'y nindot nga gisaad pero dili ni ninyo mapahimuslan kung dili mo magsunod sa akong kabubuton. Ako karon nakatagamtam kung usa ka nindot nga kinabuhi pero ang warning nako kanunay ay gyud supak-supak pader supak kay kanako hugno gining imong kinabuhi daghan kay mga obispo obispo na sikat pa kay istanan kausara gihugno tungod sa babae or kausara gihugno tungod sa sexual immorality lisod ba na no mo tong mga Israelita pag abot na nila dito sa yutang gisaad purti na nilang supak-supak sa Ginoo purti na gyung supak-supak bisag giunsas Ginoo pagpadalag mga propeta gipamatay na Hinoong mga propeta abong kagid sila ang nahibili na lang ang Judah diin si David didto nabilong aning maong tribe kay pinangga sa Ginoo si David pero ang nagsunod niya mga masinupakon bungkag yun ang Israel ang 12 tribes of Israel mo na kita sad karon ang bag-ong Israel giwarningan gyapon ta gusto mo mabungkag ning atong simbahan
Gusto mo nga mawagtang na ning atong pagtuo? Hala, supakang Ginoo. Pagsigi mog away, pagsigi mo dihag binakakay, sige mog dinautay. Hala, pangwarta mog may diha. Sige mo ng immorality, homosexuality. Sige, same-sex union. Sige, padayunan na ninyo. Aron mabungkag yun ang atong kinabuhi. Gusto mo na? Di. Lingian na yung tupad. Ing na di tika bungkagon. Sige na, ing na di tika bungkagon. Ing na, mingo din na imong tupan. Di dyo ko mabungkag, basta di na ka maningil ang imong utang. Pero sikag paningil, bungkag ining atong panagsilingan. Ay, jug paningil kay ang sugos Ginoo ingon man, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Di ba? Sunda na, pagka hiusa ninyo, sige ko nagpadugang ng inyong utang nimo. Magsige ra nagsaad niya, ikaw malingaw ra sa kasiyang saad ba nga di gid niya tumanon. So sunod buwan na gyud. So sige hatagan ti kay. Total kay bawo naman kudaan nga di jud ka mo bayad. Pero nalipay ko nga niduol ka nako nga nakapaambit ko diha nimo. Maunay akong kalipay, dili ang imong bayad. Kay naa may Ginoong tig-supply nato nga no mangayo man kaanang galisod mo sana pangayuan pa na nimo. Day Ginoo ay kurting daghanag ibubo nimo. O di ba? Mingil pa jud kana. Pero mo bayad, naa sa siya kaugalingong grasya unya nga moabot. Kaya ningon mas ang Ginoo, kung kamo mo saad, tumanag yun. Sama ra nga ni saad mos Ginoo. Saad man kasunod buwan, bayad yun. O di sa kang bayad, patay ka, bakakon ka, makaka. O di ba? Patayin sa na imong kinabuhi. Mo na magsaag-saag na sila agi ka na mga dili mo bayad. Di na mo subay dan. Daghan na ka sila dan, agian. Usahay ko, ang waydan, ila pang agian. Na ako'y kailas o nagatrabaho gobyerno, daghang kay utang, mag-atang may idingting sildo, mag-atang mang nangutang dito sa may entrance. Adto siya agis exit, sus giatangan naman siya sa exit, so nakalatay kuno siya sa atop, tabok siya nga tupikas. Atop silang opisina, balatay siya nga atop. Adto siya tabok pikas bay. Daghang nagatang. Guba yun. No, nindog lang ta samtang mo pa ta maguba.